Hello. Today, this is my first vlog, food edition from Waitable Rediscover. Karon maghimo ta og tablea or choco sikwati. First, we have a tablea, sugar, and water. Okay, first, heat first on the casserole. Mag-init ta. Then pour our water. Yung mga 2 cups of water. 3 cups of water. Of water. Okay, atong cotton guys, kung mainit after 2 minutes para mainit siya. Maghulat lang tagin natin. Maghuwat-huwat ta gamay. Muna natong initubig natong gihimo. Og mo ni atong tablea. Nakita pa ang naghimo. Ang sukar pinalit na sa mall. Okay? Maghuwat-huwat lang ta guys for 2 minutes para mainit natong kuan. O tuda-tudahan na to ang atong gas stove. Okay, tuda-tudahan na to para mo init og dali. Huwat lang tag guys na mo bukal na siya. Okay, maganda na tas atong tasa para sudlan sa atong chocolate sikwati or chocolate drink. Kaya ang hinatang kuha. Dala atong gamiton nga tasa. At atong mahiwagang plato. Okay, maghuwat-huwat sa ta. Okay guys, nag-boil na atong tubig. Ato nang painayan ng atong kayo. Ay, wala pang Marlboro. Then, add na to ang atong tablea. Ano siya? Upat kabok tablea atong kwaon. Then karaw-karaw ta. Nagpila kung ano, kung do? 12. Uy, bago pa na. Pag-upa na naman ako do? Ako asa? Kailan pag-init?
Sige, magkaraw sa ta. Sa itong tablea. Muna siya ang itong tablea. Oh. Kani ang tibugol pa ito pa ng piso. Ang isa kay na, medyo na ice na. Na? Asa ba yung isa nani? I-karaw lang ta guys. Until ma-dissolve ang atong tablea. Nawa na ikuan. Sprite lang yatag. Sprite o royal. Ina lang ugwa na, balik ka sa. Nagpaan ko to guys, kay natay tindahan. Muna natin tindahan. Huwag na nipalit nga customer. Oh, balik sa tag kutaw. Ngotong name, mga nagpalit og sigulyo, soft drinks. Puro lang ta. Hapit na ma-dissolve ang atong kuan. Itong tablea. Watan lang nato og mga 3 minutes para ma-dissolve ang atong tablea. Kaya masubraan na to o kayo malay na tong tablea. Mapait-pait. Karaw lang ta kay watay baterol. Karaw lang ta karaw. Pero minti lang ta ani karaw. Kani gamay na lang para mahuman na. Lami na guys, humot-humot na tong tablea. Okay, muna tong magkaraw-karaw sa ta. Karaw-karaw. Ang tablea. Ang tablea. Kung pakusgan na ito gamay na kung kayo. Kung napatay na din yung tablea ito, sinibukang sa parang huwag kang suman. At dilit na lanay kay init. Hindi hapit ang tamahuman. Then, i-add na itong atong sugar. I-add atong sugar. Pilang ito? 15. Okay, hapit na mahuman ang atong tablea. Kira na, basta naalang sa balay, perminte. Mara ni human-human na itong tablea. Kurang tagamay kay mahuman na.
Wala to gispiso guys ang Tablea. Kay basin mahiblag tani. This is original chikwati. Sikwati kung sa Cebuano. Kung sa Tagaliti ba, magtablea ta. May pang kapi. Mo ni pampuli na mo sa kapi o atong mis probinsya sa Leyte. Gikaraw ta karon. Hapit na jud mahuman. Bukal na gamay atong Tablea. Pwede na nato pagnon. Then ato dayong pour sa atong panaksan. Muna siya guys. Look ang atong Tablea. Charing! Muna na itong finished product nga Tablea. Awa guys. Lamig kayo. Nagbuwa-buwa pa. This is all Tablea. Muna sir guys ang atong Tablea. Okay. This is January, our sign from We Travel, We Discover Food Edition Season 1. Bye bye!